Mga kapuso, formalang gilusad sa GMA Kapuso Network ang eleksyon 2019. Dungan kini sa pagpirma sa Memorandum of Agreement uban sa nagkalain-laing sektor sa Katiningban ug GMA Regional TV. Tumong niini aron pagsiguro sa hapsay, matinud-anon ug katuhuan nga eleksyon 2019. Si Chelo Valiena sa report. Pipila ka mga adlaw human matapos ang pagduso sa Certificate of Candidacy sa gustong magpapili sa eleksyon sunod tuig, gipahigayon sa Kapuso Network ang Memorandum of Agreement alang sa eleksyon 2019. Ubos ni ini, gipasalig sa Kapuso Network uban sa nagkalain-laing partner ang usa sa labing kasaligan og in-depth multi-platform coverage sa 2019 Philippine midterm elections. Gawas sa nagunang media telecommunications, business sector o sa academe nga nagbase sa kauluhan, sa labing unang higayon, mipirma usab sa MOA ang mga regional institutions sama sa University of San Carlos sa Dakbayan sa Sugbo, Silliman University sa Dumaguete City o sa West Visayas State University sa Iloilo City. Sa iyang opening speech, gipasabot ni Attorney Felipe Algozon, Chairman ug Chief Executive Officer sa GMA Network, nga labing dakong hagit karon sa election coverage mao ang fake news. Iyang awhag sa mga partners nga abagan ang Kapuso Network nga mahatod ngadto sa katawhan ang way ko kahadlok, matinud-anon ug way gidapigan nga paghatod sa mga balita. As we gear up for the upcoming election 2019, one of our biggest responsibilities is letting voters know what the facts are. Because facts enable people to make informed choices as they cast their ballots. Katangbayayong sa Kapuso Network ang mga internal partners sama sa GMA News TV, GMA News Media, GMA Radio, GMA Regional TV, GMA News Online, GMA News and Public Affairs Social Media, GMA Pinoy TV, GMA Live TV o GMA News TV International o GMA Kapuso Foundation. Si Oliver Amoroso, ang Vice President ug Head sa GMA Regional TV, mo'y mipirma sa MOA nga nagrepresentar sa tanang GMA Regional TV stations. Ang MOA gipirmahan usab sa Commission on Elections, PLDT Smart Communications, Philippine Daily Inquirer, Philippine Center for Investigative Journalism, Catholic Media Network, Parish Pastoral Council for Responsible Voting, ug National Citizens Movement for Free Elections. Mipirma usab sa MOA ang dagkong universities nga nagbase sa kauluhan: University of the Philippines, Polytechnic University of the Philippines, Ateneo de Manila University, De La Salle University, University of Santo Tomas ug AMA Education System. Mipirma usab sa MOA ang dugay ng mga partners: Philippine Entertainment Portal, Philippine Bar Association, Integrated Bar of the Philippines ug ang Chamber of Commerce of the Philippine Islands. Mapasalamaton si COMELEC Commissioner Maria Rowena Guanzon sa gihimo sa Kapuso Network. Apan gipadayag ang kadako sa hagit nga atubangon karon tungod sa kapaspas sa pagkatap sa mga fake news. Isa pa pong dapat nating pagtulong-tulungan aside from accurate, timely information for our voters ay ang labanan po natin yung fake news. Kasi pati ho ang COMELEC na fake news din. Human sa signing sa Memorandum of Agreement, gisunod usab dayon ang kapit bisig uban sa nagkalain-laing partners sa Kapuso Network. Mga eskwelahan, alam mo, ang pinakamahirap suhulan sa lahat ng tao, yung mga estudyante. Tayo nagpapasalamat sa ating mga university partners, no, especially from the regions, because this is the first time in any GMA News and Public Affairs coverage na nandito sila kasama natin at kasama natin sila para mag-cover ng isang napakalaking eleksyon, no? Midterm local elections. The advancement of societies, including its political advancement, is also because of the higher educational institutions. And I think that's the primary reason why we at the University of San Carlos accepted the challenge from GMA to partner in view of the election 2019.
Chelo Valiena, Balitang Bisdak.